Sa Cebu, gitukod ang 11 malasakit center sa nasod nga nahimutang sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pagkakaron, aduna nay 5 ka malasakit center sa tibuok probinsya sa Sugbo. Usa niini ang malasakit center sa Talisay City District Hospital. Usa sa mga beneficiary niini taga Dakbayan sa Karkar ug tungod kay Wi-Fi malasakit center sa dihang dapita sa 12 nga malasakit center sa Talisay City District Hospital nagpatambal. Ania si Gian Marco Rosaroso uban sa iyang inahan. Ma'am, good afternoon. Ma'am, naunsa ang patient, ma'am? Kuan siya ma'am, naa siya infection sa iyahang tinae. Okay. Ma'am, pila yung age, ma'am? 4. 4 years old. Taga-asa gani mo, ma'am? San Isidro, Perelos, Carcar. Okay, Karkar. Ma'am, di mo na-admit, ma'am? Sa Talisay District. Talisay. Ang anong dito man mo sa Talisay District, ma'am? Kuan, kay naaman sila yung malasakit center dito. Yan napoy nakasulti na mo nga kuan, mas dool pod sa amo. Okay. Unya, ma'am, kanang pilay inyong bill, ma'am? Naa sa mga 30,000 yun. Pilay na bayaran ninyo, ma'am, sa inyong bill? Wala gyud so far. Pasalamat gyud kay mga wa gyud minabayran bisag piso. Mapasalamaton ra gyud ko sa ilang programa, daghang gyud silang natabanga parehas na mga dili ka afford og bayad. Salamat gyud kaayo. Ang atong kauban nga si Assistant Secretary Girly Veloso mao ang miawhag sa pamilya ni Gian sa pagdangop sa malasakit center sa Talisay District Hospital aron malibre ang ilang hospital bill. Alang sa atong tigpaminaw kung anaa ka moy kaila nga nagkinahanglan og financial medical nga hinabang mamahimo ra gyud nga i-refer kini sa atong mga malasakit centers.